Aku. Ay, naku. Naku. Wala mo nang tayo. Naku, dala mo ito. Natay si Bunchoy? Natay ang Bunchoy ka? Ha? Naku. Ang buto sa ilong. Tawanin mo, be. Tawa. Tawa yan, Bunchoy. Ako, natay kasi eh. Tawa yan pag hindi nataya na po. Tawa. Oh no. Tatawa yan pag hindi nataya na. Pag natae, mucho. Oh. Ano? Tulog ka sa taas. Sa taas ka kanina eh. Yabang eh. Ang yabang ni Bunchoy eh. Ulog na naman ako. Pagod na. Kayong kanina na dala-dala siya. Nainis na. Naglungad, be. Ba? Ba? Ha? May tae na yan. Aku. Kakain na naman yan ng kamay. Kakain na naman ng kamay ang bunso. Ako. Yung kamay na yan. Piprito ko muna yan para maluto. Masarap. Ito pa-chicken. Bu? Bimbi? Awak mo, be. Bimbi? Kuku. Ya. Bimbi? Ata. Kuku. Dah. Bimbi? Aku? Wah. Aku. Kak. Kuku. Aku. Bimbi? Napagod na siya. Bimbi? Ba. Pukuk. Aku. Da. Ano? Kuku. Aku.
Ano, gago? Aku. Aku. Akuku. Nguso, tinutulis yung nguso. Akuku. Akuku. Ah. Ah. Ha. Ha. Kaka.